Magunsa ta ding? Ha? Magunsa ta? Magdabong. Lang tag dabong. Nya nana may nakit ang dabong? Duha. Agoy ma. Nay, yang kuha. Mo bulutan ni. Makagaras-garas man ta ani. Ari ko agis pikas ha. Oh. Awan. Ning dabong mo na gitawag og bamboo shoots. Ning purok gud sa pan ba? Kawayan. Ano si David Munding. Aw, nara oh. Kuha na ninyo. Murag di man na makuot eh. Kuha naman. Kuha na pero kuha na lang dito. Nga kanay mo ni makadagkuan. Dara ba kabuok? Makabuk. Ako man ang gibiyaan, nga di makuha. Makita na din na nimo de. Nga di makuha akong gipa sa gamatoy pa na. Karang dako di man makuha. Di mo ko kamamuhawan. Ako ni pakudriyon. Wa mo na hubog sa tuba? Man. Hubog na ko kuha na ako. Awa nakuha na dang David eh. Apa kabi? Pagpagpundok-dok. Di man ka nang humok pa. Pangitay gumok. Suhito ko din is munding di ay kay kusog mong kay ni mamuha. Dabong. Di pa lagi na nag-alim sa gumi oh. Lagi. Dire. Dire. Dire dapat tayo. Dire. Sunda lang nas munding kay kamao na nas munding. Suhito na gud din siya. Nah, humok. Humok na. Agoy wa na. Kuha na. Ay ko ron. Asa? No. Very good. Pamang kay tag-iya masuko. Wa. Kita may tag-iyaan ni no. Ato sa tas ko ng lula. Oprio. Karon. Ay, asa. Oh, ayusa eh. Awa na. So dani nato skuan. Murag gamay ra eh. Ha? Gamay. Madara nagluto.